Unsa man inyong maestra diya sa Central Buknoy? Katubang English teacher ninyo ba? Unsa man na kung magklase siya, mag-English gyud? Ooy, baka lagot gani kaayo. Tagsara siya ga Bisaya. Sana all. Unya. Okay ra mo ana? Makasabot mo sa ihang klase? Kana ihang istoryahan nga in English? Muna gani no. Kay lisod sabton. Na? Unsaon naman lang ana og pansiron mo? Patindugon mo. Di mo ka-answer ana kay wala man ka mo makasabot. Na, pandamay ana ron. Lisod pa dahil sakto ng in English di ay. Ginagawa mo. Dapat unta. Mamino gid mo insakto. What? Di mo magsigig tabi ana inyong katapad. No? Tama ko o dili? Unsaon naman lang ana og di mo maka-answer? Sayon drama na kung wala may cancer. Ingno ra na mo ang Ginagawa mo. teacher nga kuan. Sorry ma'am, I don't know the answer. Na? Kuyawa po dahil ninyo, no? Dali ara ninyo makatubag og ingana, no? May kay di masuko ang maestra ingana. Gingon nga. Uy, Buknoy? Nganong wa man ka maka-answer? Wa ka mag-study siguro gabi, no? Unsa may imong ikatubag ana? Ingno ra na mo ana oh. Sorry tits, I'm not feeling well. Maran! Sus, pandamay ng trabaho, ana. Kami pa na sa una. Wa na. Kilabay namig. Iris the blackboard. Lagi. Ginagawa mo. Ibitay pa mi dito sa Bayang Magiliw.